Mayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo sang panahon nga ginhatag niya man niya sa aton nga makapadayon ta sa aton nga devotion every night. Salamat sa inyong padayon nga pag-support sa atong online gospel devotion ug salamat sa paggahin ninyo sang inyong gamayng oras aron nga makapakiguban kita sa pag-meditate sa balaan nga pulong sa Ginoo. Ah, Ako nga prayer nga unta every nights natay mga blessings makuha espirituhanon gikan sa balaan nga pulong sa Dios. So karong gabi duha ka bersikulo ang ako gipakamaayo nga ato nga tun-an. At least kuan na nato no. Aton na i-manage ang aton nga oras. Akong basahon dinhi sa Titus chapter 2 verse 11 and 12, kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan og sa kalibutanong kailigbon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga ma sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Mo ampo kita usa. Langit nun og may gugmao nga Dios, Ginoo tag-iya ka sa umang kinabuhi. Salamat sa mga panahon nga ginahatag pa nimo Ginoo diya kanamo. We acknowledge Father thy goodness upon us, and even for this evening that we can have again this devotion. Amo prayer Ginoo nga unta pinaagi niini daghan pagiginoo nga mga katawhan ma-challenge gikan sa imong balaang pulong. Bani Ginoo mga friends namo Ginoo sa Facebook, amo mga silingan, isa mamo mga relatives, ikaw gyud magtabang diha kanila, ang classmates nako Ginoo, ikaw gyud mag work out sa ilang mga kasing-kasing. Hope and pray nga for this uh, devotion maka pakiguban kami tanan Ginoo na pod sa imo balaang pulong amo mga co-workers ikaw magtabang pod diha kanila. Salamat sa ilang support sa imo nga buhaton. Gitugyan namo karon amo kinabuhi sa mahal nga ngalan ni Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Okay, bali karong gabi diya napunta sa Titus chapter 2 verse 11 and 12, duha ka bersikulo ang atong isgutan karong gabi. So kabayunta nga pinaagi niini makahatag ni siya sang dugang nga mga kahibalo, mga awareness diya kanato sa nagapadayon ta sa pagkinabuhi Kristohanon. Sa mga wala pa diya nakadawat sa Ginoo nga iyang manluluwas, so usapon ni siya kapag painomdom diya kanato nga ang Ginoo nagpadayag sang ang Dios nagpadayag sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga katawhan. So tanang mga katawhan gipanginmatyan ni Kristo Jesus sa krus sa Kalbaryo aron nga agod nga ang tanan nga mga katawhan makaabot gid sa kaluwasan. So karon nga gabi ato nga topic is the transformative power of God's grace. The transformative power of God's grace. So mao ni ang ato nga tun-an karong gabi. So we will limit gihapon ato nga oras. Naghisgot kini siya ingon niya dinhi highlighting its role as salvation and its guidance in leading a godly life. Once nga nagdawat na ka, nagkatuo ka kang Kristo Jesus, gidawat nimo si Kristo Jesus nga imong manluluwas, then hatagan ka sa Ginoo sang katungod nga mahimong iyang mga anak.
So that is why gusto niya nga ang atong pagkinabuhi, ang imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ah, Dios nun nga pagkinabuhi. That is why ah, God's grace manifested in Jesus Christ not only offers forgiveness, but also empowers individual to live transformed lives, renouncing ungodly and embracing self-control, uprightness, and godliness. So mauni ang kwan, no? Ang tinuod nga result kung tinuod ka nga nagtuo kang Kristo Jesus nga imo manluluwas, ang mahitabo niya na naakay transformed life. So muusab ang imong pagkinabuhi. Dili nga mailisan nimo nga kinabuhi kundi nga mag-usob ang way of life nimo. So that is why ang result niya na kay self-control, uprightness and godliness. So mao ni nga karong gabi ako gipakamaayo nga kini ato tun-an. Good evening diya sa imo Sir Alin. Salamat sa padayon nimo nga pag-support. Regards na kay Ma'am. Okay. Sorry, mga dugang nga ato pagtun-an. Grace of salvation. Verse 11. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa katawhan, sa kaluwasan sa tanang mga katawhan. Gipakita sang Ginoo ang iyang grasya. Grasya is gitawag na isa sa uban sa biblical nga pagkasulti is unmerited favor. Dili ta ngayan nga hatagan pero gihatag sa Ginoo tungod sa iyang dako nga gugma diha kanato. Grace verse 11 emphasize that God's grace has appeared bringing salvation to all people, implying a universal offering of forgiveness and reconciliation. Ang makita nato diya, ang grasya sa Ginoo diya is universal. Bisag kinsa nga tawo nga magpaduol sa Ginoo, mangayo sang kapasayloan sa Ginoo, pasayloon sa Ginoo. That is a universal offering of forgiveness. Walay gipili nga tawo nga pasayloon sa Ginoo. Unsa man ang imong kahimtang dinhi sa kalibutan, pasayloon ka sa Ginoo kung mangayo ka sang kapasayloan diya sa iya. So that is why mauna ingon niya sa kuan no, sa 1 John 1:9, itugya, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, tinluan ka sa Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo. That is grasya sa Ginoo, implying universal offering of forgiveness and reconciliation. Gusto sa Ginoo nga mabalik ang atong relasyon, naputol nga relasyon sa Dios. Mao nang ingon sang kwan sang Roma 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala og nawad-an sa naputol ang iyang relasyon ngadto sa Dios. So mo na God's grace of salvation. And then ari pa gyud, transformative, not just forgiveness. Ang kaluwasan di ay nga gihatag ni Kristo Jesus, not only forgiveness but also ang word nga gigamit nato is transformative. Usob ang imo nga pagkinabuhi, ang imo nga kinabuhi or ang way of life nimo. So this passage emphasizes that salvation through grace is not just about forgiveness but also about transformations. So kung nakadawat ka sa Ginoo nga imong manluluwas,
dili lamang nga kuan no, nga ginpasaylo ka sa Ginoo sa imong sala, ginpatawad ka sang Ginoo sang imo nga sala, kundili nga mausbon o liwaton niya ang imo nga kinabuhi, ang way of life nimo. Kay hata i-training kanya or i-equip kaniya aron nga ang imong pagkinabuhi mangin inline sa kabubuton sa Dios. So empowering individuals to live in a life that reflects their newfound relationship with God. So kay naa naman kay relasyon na pud sa Ginoo, nabalik na imo relasyon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagpangayo nimo sang kapasayloan, gi-reconcile ka sa Ginoo diya kaniya, then naa na kay newfound relationship with God. So in line na diya ang imo nga pagkinabuhi adlaw-adlaw. So transformation, not just forgiveness. And then, dugang pagyud nga ato makita, naringon niya din niyo, ang Titus chapter 2 verse 11 declares that God's grace which offers salvation has become available to all people. Ang grasya di ay or ang kaluwasan nga gihatag sang Dios, gipahayag sa Dios dinhi sa kalibutan is ingon niya dinhi is available to all people. So ingon ako nga bisag unsa man imong kahimtang kung mangayo ka pa kapasayloan diya sa Ginoo, pasayloon gid ka sa Ginoo and then luwason kaniya. So mao nang verse 11 ingon niya na diya kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang word diya nga gigamit niya sa tanang mga tao. That is why has uh, has become available to all people. The universal availability of God's saving grace. Walay gipili ang Ginoo. Mauna nga ingon sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth on him should not perish but have an everlasting life. Wala siya gipili whosoever nga magpaduol diya sa Ginoo. Sir Johnny, salamat sa padayon nga pag-support. Good evening diya sa imuha. So mao nang verse 11 nga ang tanan nga magpaduol diya sa Ginoo, iya gyud nga pasayloon og iya nga luwason. So ari ang Titus chapter 2 verse 12, this verse explains that God's grace not only offers salvation but also empowers believers to live in a specific way. It encourages believers to renounce ungodliness, worldly desires, and to live a life marked by self-control, righteousness, and godliness. So ari ang verse 12 no. Ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo diha, that is a God's grace. Dili lamang luwason ka sa Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo sa imong mga sala, kundili ingon niya tudluan kaniya kung paano ka mahimong Dios nun, mahimo kang Dios nun. So ingon niya din gigamit niya ang word is renounce or ang word nga niya renounce dia is pakig isalikway o isalikway nimo, biyaan nimo ang mga kalibutanon nga mga butang niining kalibutan. What I mean nga kalibutanon nga mga desire nga hindi na inline sa kabubuton sa Ginoo. So that is why believers to encourage believers to renounce ungodliness, worldly desires. Ang worldly desires diya kana mong gugma nimo sa kwarta. Kay ingon sang balaang kasulatan,
For the love of money is the root of all evil. Mao na siya ang ang gamot sang tanang mga dautan, mga sala dinhi sa kalibutan tungod sang gugma niya sa kwarta. Tungod sa gugma sa kwarta, kalimtanan niya ang iyang pag-alagad sa Ginoo, ang iyang commitment sa Ginoo, kay ang iyang gugma naa na sa kwarta. Pero wala ta nagsulti nga sala ang kwarta, kinanglan nato ang kwarta. Pero kung ang gugma nato da na sa kwarta, then hindi na ta makahimo sang aton nga pag-alagad sa Ginoo fully. So that is why kung usa gipasaylo na ka sa Ginoo sang imong mga kasalanan, gi-encourage sa Ginoo ang mga natumutuo niya, mga believers, to renounce ungodliness, worldly desires, or love of the money, and to live life marked by self-control, righteousness, and godliness. So, ako pang hinaot nga unta, makahatag ni siya sang dugang nga mga kahibalo kanato diya sa atong relasyon ngadto sa Dios. Excuse. And then, hari, the focus on grace. The passage centers on the transformative power of God's grace, which not only brings salvation, but also guides believers toward a holy life. So pagka nakadawat na ka sa pulong sa Ginoo, diya sa Ginoo, nagdawat na ka kang Kristo Jesus nga imong manluluwas, gipasaylo ka na sa Ginoo sang imong mga sala, gi-reconcile ka na sa Ginoo, then ang another purpose sa Ginoo nga idad-on kaniya sa holy life, kanang balaan nga pagkinabuhi, balaanon nga pagkinabuhi diya sa Ginoo. So that is why ingon nato, renouncing ungodliness, living in a godly way. I-renounce nimo na imong biyaan, talikdan ang mga pagkadili Dios non nga pagkinabuhi. Dili Dios non in the sense nga wala na kay kuano, wala na kay huna-huna diya sa imong pag-alagad po diya sa Ginoo. So ari, ang balaan nga pulong sa Ginoo, mao ni ang ang iyang angayan nato buhaton kung usa kung gipasaylo ka na sa Ginoo, gipasiguli ka na sa Ginoo sa iyang presensya, living in a godly way. This passage encourages believers to live in a way that is self-control, upright, and godly in the present age. Meaning, in our daily lives. Sa ato di ay, sa ato pa, sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, kinanglan nga natay self-control nga ang ato mahimo is ayon sa kabubuton gid sa Ginoo. So hope and pray nga sa nagapadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo, focus nato is makadala ta sang pagdaig nato ngadto sa Dios. So we're looking for the future, pagbalik sa Ginoo niini kalibutan. Excuse. Ang point nga gusto sa Ginoo, ingon niya din to the hope of the future, the glorious appearing of Jesus Christ, which provides encouragement to live a life pleasing to God. Hulata sa pagbalik sa Ginoo, liwan niini nga kalibutan. Wala ta kay balo kung kanos asya mo balik, but we believe mabalik yun ang Ginoo niini nga kalibutan. That is why it is a challenge for us to live a life pleasing to God. Challenge ka na, gina-encourage ta sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga
ayon sa kabubuton sa Ginoo. Magkinabuhi kita nga magamit nato ang atong kinabuhi sa pagdayeg sa Dios, sa paghimaya sa Dios. Good evening, Pastor Ryan. Salamat sa imong pagpakiguban sa atong devotion every night. Sa God bless sa imong ministry po di Asbayawan. Sa ari ato padayonon mga lesson nga ato makuha karong gabi. God's grace is active. That is number one lessons nga ato makita. Active, not passive. Active sa ato pa nagaliyok or naga-work out. The grace of God doesn't just passive offer salvation. Ingon niya, it actively works to transform believers. Mauna siya ang grasya sa Ginoo. Active in the sense nga ang mga tao nga nagpaduol diya sa Ginoo, mga tao nga gipasaylo niya ang ilang mga sala, mga tao nga gipasiguli sa Dios diya kaniya naay kay usaban ang ilang mga kinabuhi. Sa naay makita nimo nga naay kausaban sa ilang pag-alagad po diya sa Ginoo. I mean nga sa ilang ginabuhat adlaw-adlaw. So nanas lay gugma diya sa pag-alagad sa Ginoo kung tinuod ka nga gipasaylo na sa Ginoo imong mga sala. God's grace is active. It actively works to transform believers. Ang question niya kung wala ay transformation sa imong kinabuhi, sa ato pa nga passive ka na siya or maybe ang imong ang imong pagtuo diya, ang pagtugyan nimo sa Ginoo kung matinud-anon ba o dili. Good evening diya sa kay Ma'am Lucy Redoble sa kay In. Salamat sa pagpakiguban nimo karong gabi. Okay, ato padayonon and then renouncing ungodliness. Ato na natun-an na believers are called to actively reject ungodliness and worldly desires. Mao ginang ang warning sa Ginoo diya kanato nga i-renounce or isalikway naton ang dili pagka-Dios nun. Ang pagkadili Dios nun. Renouncing is dili pagka-Dios nun. Sa ato pa mga butang against sa kabubuton sa Ginoo dili nato na siya isalikway. And then worldly desires, ang worldly desires nato giingon sang balaang kasulatan, that is your love of money. Ang imong gugma sa kwarta. That is why gitudloan ta sa balaang kasulatan nga money is the root of all evil. Kay kung naadya ang gugma nimo sa kwarta, ang tanang mga butang buhaton nimo aron nga makakita ra ka sa kwarta. Talikdan nimo ang imong pag-alagad sa Ginoo for the sake sa kwarta. Sa morning mga mga lesson makita nato una, God's grace is active, renouncing ungodliness, embracing godly life. Godly living, embracing godly living. Ma'am Moreno, salamat sa imong pagpakiguban permi sa atong devotion. So good evening dia kanimo. Okay, aron na padayonon, embracing godly living. The grace of God empowers believers to live lives characterized by self-control, righteousness, and godliness. Mauning result kung tinuod ang imong pag-ilangad to sa Dios. Kung gipasaylo ka sa Dios, gipasiguli na ka sa Dios,
Then ang result ni Ana is this: self-control, righteousness, and godliness. So hope and praying nga for this evening makahatag naman ni dugang nga mga kahibalo diya kanato espirituhanon sa nagapadayon ta sa pag-alagad diya sa Dios. Embracing godly living. And then another one is the importance of training. Importante kayo ang training, no? Bisag sa unsa nga bagay kinahanglan nato ang training. Kinahanglanon at importante kayo ang training kay kung walay training dili ka kay balo kayo. That is why God's grace is a training process. Gumikan sa imong pagpangayo, gumikan nga gipasaylo ka sa Dios, gipagpasag uli ka sa Dios, diya gi-reconcile ka sa Dios, diya kaniya start na ang imo training. Preparing believers for the future and equipping them to live according to their new identity in Christ. New identity kay anak na ka sa Dios. So ginahinay-hinay ka, gina-prepare ka sa Ginoo sa imong pag-alagad diya kaniya. Pag human nga gipasaylo ka sa Dios, gipasigiuli ka na sa Dios diya sa iyang panimalay, then nag-start na ang process nimo sa training. So that is why mao tong ingon niya diya nga isalikway ang pagkadautan. So and then ari pa gyud living in the present for the future. Pag kinabuhi nato karon, atong pagkinabuhi is preparation for the coming of the appearing of our Lord Jesus Christ. Wala ta kay balo sa pagbalik sa Ginoo, but gina-prepare ta sa Ginoo sa iyang pagbalik liwan niini nga kalibutan. Living in the present for the future. While believers wait for the glorious appearing of Jesus, they are to actively live in the present age in a way that reflects their hope for the future. So mauna no gina-prepare ta sa Ginoo, nagahulat ta sa pagbalik sa Ginoo ni ining kalibutan. Ingon niya, they are to actively live in the present. Dari ta sa kalibutan, pag kinabuhi ta nga Dios nun. Pag kinabuhi ta subay sa kabubuton sa Ginoo. Ma'am Lizel Bonggay, salamat sa support nimo sa ato nga devotion, and also sa kay Nonoy Elvin Galyosa, salamat noy sa imo nga pakig-uban karong gabi sa good evening sa imo. Okay, patay gamayng oras nga nabilin. So dirita sa applications. Applications nato is the state Titus 2:11 and 12 applies to Christians in 2 ways. Number one, kung paano nato ni-apply. Number one, that transform. Okay. Signal na to na problema ato nga signal. So usbon nako no, ang una gyud nga applications makita nato, it highlights the transformative power. Palong-palong na ako nga kuandre, signal nako di na maayo. Sa ang direct na nato no. Unang applications nato nga sa ato pa nga ang tinuod nga gipasaylo sa Ginoo, gi-reconcile sa Ginoo, makita diya sa iyang kinabuhi. Result ni Ana is empowers believers to live differently. Nga lahi ka kay sa uban. Kay anak ka na sa Ginoo, ang imong pagkinabuhi is lahi kay sa ubang mga katawan, sa mga tawo nga wala nag-alaga diya sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga magkinabuhi ka nga
balaan, atubangan sa Ginoo, and then atubangan sa mga tao. Number two, it provides a practical guide for living a godly life, urging believers to renounce ungodliness and worldly passions, which embrace self-control, while embrace self-control, uprightness, and godliness. So maning duwa makita nato, no, and hope and pray ma-apply nato sa ato nga kaugalingon kay gipasaylo naman ka sa Ginoo is kinanglan ka nga pagkinabuhi diya nga subay sa kabubuton sa Ginoo. I-renounce kanang mga worldly desires, mga daotan nga mga buhat dinhi sa kalibutan. Ato na sa likayan, isalikway, not only di kayan kundi nga isalikway kay anak ka na sa Ginoo. So kabayunta nga kuano, mahimo nato kana. And then practical applications kung dili pa mapalong ato nga nga video karong gabi dali ra is practical applications nato is still renounce ungodliness, embrace self-control, live uprightly. So kaning usa, no, live uprightly. Uprightness refers to living with integrity. Pag kinabuhi nga honest, integrity is honest, honesty and fairness in all areas of life. Angay nga pag kinabuhi ni ining kalibutan, angay nga pagtagad dinhi sa maybe sa imo nga mga amigo, sa imo mga kaila. And then it involves living a life that is pleasing to God and that demonstrate the principle of righteousness. Living uh, living a life that is pleasing to God. Pag kinabuhi sa pag kinabuhi nga makapahimaya nga makahatag paghimaya ngadto sa Dios. So kabayon ta, that is a practical way nato sa pag-alaga sa karong gabi. Live uprightly. So hope and pray nga pinaagi niini makuano mga natay mga lesson na pod karong gabi nga makuha and then ma-apply sa ato nga pagkinabuhi. Last is live godly lives. This is now the last pagkinabuhi nga Dios nun. Pagkinabuhi nga Dios nun. This is the ultimate goal, to live in a way that honors God and reflect His character. It involves cultivating virtues like love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Live godly lives. So kabayunta nga ato nga kinabuhi mahimong transformative, no? May kausaban ng ato nga pagkinabuhi. Usara nga kung tinuod nga nagtugyan ka sang imong kaugalingon ngadto sa Dios, pasayloon ka sa Dios, and then i-reconcile ka sa Dios, ibalik ka niya diya sa iyang sabakan, ibalik niya ang imong relasyon ngadto diya kaniyaga, himuon kaniyang anak sa Dios. Pag-usab John 1:12 ingon niya diya, but as many as receive him, to them give he power to become the sons of God. So himuon kaniyang anak na pod, ibalik niya ang imong relasyon diya kaniya. That is why ang result ana is transformation sa imo nga pagkinabuhi, kausaban sa imo nga pagkinabuhi. So daghang salamat karong gabi sa balaan nga pulong sa Ginoo nga ato nga natun-an. Salamat pod sa inyo nga pagpakiguban karong gabi. Ako ra gyud nga panghinaot nga ah
pinaagi niini nga program nato is magkaisa kita sa buhaton sa Ginoo sa aton nga devotion. Dili man ta kauban sa usa ka lugar, but by this by this program online, makapakig-uban kita gihapon tanan sa pagtuon sa iya nga balaan nga pulong. Ni daghang salamat sang panahon nga gihatag ninyo karong gabii. Salamat sang sakripisyo ninyo sa inyong load. So, ako ra gid prayer nga i-support nato ang kuan no, kini nga buhaton. So, thank you kaayo kay hinay na gid kaayo ako signal dinhi. Ma-closing prayer ta. Langit noon og may gugmao nga Dios, salamat karong gabii sa kaayo nimo. Salamat sa mga panahon nga ginahatag nimo especially for this evening. Thank you for thy words, Father, nga nagapainomdom diya kanamo nga kung tinuod kami nga nangayo sang kapasayloan diya kanimo, imo kami nga pasayloon o ibalik ang among relasyon diya kanimo. Ngani ubani kami karong gabi sa amo nga pagpahulay proteksyon kami Ginoo sa mga dautan. Kag salamat sa mga friends nga padayon nga naga-support sa imong buhaton, among devotion every night. I-bless Ginoo sila and proteksyonin sila Ginoo sa mga dautan. Gitugyan namo kag ginasalig karon namo kinabuhi kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen.